Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Dakong revelasyon ang video nga gipagawas ni former Congressman Zaldi Ko diin gilambigit niya si later Representative Martin Romualdez o President Bongbong Marcos sa flood control project anomalies. Sumala ni Koduga siya nagpahilom og wala miuli sa nasod tungod kay giingnan siyang magpabilin sa gawas sa nasod nga direktiba gikan sa presidente pinaagi kang Romualdez. Iyang gingusgan nga muuli pagkahumana sa SONA apan gipugngan kuno siya ni Romualdez samtang gisiguro siya nga atalan siya sumala sa gusto sa presidente. Gipadayag usab ni Ko nga gitawagan siya ni Budget Secretary Amina Pangandaman aron na ipahimangno nga gisugo sa presidente ang pagsulod sa halos 100 billion pesos nga mga proyekto sa BICAM. Nagpulong sila sa Malacañang kauban nila Pangandaman o Presidential Legislative Liaison Office Head Adrian Bersamin ug dito gipresentar ang mga proyekto. Mingon si Ko nga siya ang misumiter sa listahan sa mga insertion nga gikan kuno mismo sa presidente diin makita ang 81 billion pesos sa una ka dokumento ug 19 billion pesos sa ikaduhang dokumento. Human na pila ka adlaw, giingon niya nga gipahibalo niya kang Romualdez ug kang Pangandaman nga 50 billion pesos ra ang makasulod sa program funds sa 2025 budget samtang ang nabilin nga 50 billion pesos ibutang sa unprogrammed sa funds. Giingon usab niya nga gitawagan siya pag-usab ni Pangandaman aron masiguro nga masunod ang giingong direktiba sa presidente. Kini ang una nga higayon nga direktibang mitingog si Ko human siyang malambigit sa flood control scandal. Ingon siya nga part 1 pa lamang kini sa iyang mga revelasyon ug adunay mosaod nga part 2. Kini sa mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.